Yung tanan, so sa kunang gingon, gini nga itong misa, anticipated mass, para ugma ni. So kamong niya karon, pwede sad mo simba ugma. Pwede sad di. Huwag ganahan mo, musimba pa mo, okay ra gyapon. Pero at least nakasimba na. Kasimba naman mo ron, valid na. Balido na inyong pagsimba karon. Kay para ugma maning misa. Kawaag 8 na Domingo sulod sa tuig Pitsa 9 sa Oktubre. So din sa itong Ebanghelyo karon atong nadungog sumara ni San Lucas, kadungog naman siguro tani. Dahil na po kasanglahon, unya, nangaayos sila. Sa di pa mo padayon, sa panahon ni Jesus maigsoon, looy kay sanglahon, ano man, di man ni sila manggawas, ano man, mugawas sila, makitaan sila, nagsuri-suroy, batuon ni sila. Batuon sa mga tao. Huwag ganahan, muduol nila. Kay mahadlok. Mahadlok, matakdan. Unya gawas nga, batuon sila. Nag-iisip sila nga, gitunglo sila. Mura sila gitunglo ba? Doon na sila na buhat nga nakapasuko sa Ginoo o tungod sa kasuko sa Ginoo, gihatagan sila sa maong sakit. So doon kayong mga sanglahon sa panahon ni Jesus. So kinina po, gunin sila kabuok. Nagpundok sila. Mga nga, doon na sila igong kuhan siguro, kay daghan man sila. Pero ordinarily, di yun din sila kanunay, di yun magpakita sa bang tao. Manggawas na sila gabi na. Kanang mingaw na ba, wala yung mga taos daan. Kaya mangita sila og pagkaon. So karon medyo lahi ni nga sitwasyon. Nagpakitaan silang Jesus. Unya, unsa may gisulti ni Jesus? Nagpaantaw sila og naninggit. Maning tingog nila. Sawa pa sila kitain ni Jesus. Nagpaantaw sila og naninggit. Jesus, magtutudlo. Kaluyin taon kami. So nakakita kanila si Jesus og mingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. O sa may, anong niingon mga si Jesus ani? Lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Nga naman may zone. Nga naman magpahiling ba man sa pari? Wa mo kadungog pa ni, gi-explain, wa pa mo gipasabot yung anong magpahiling ang mga sanglawon sa pare. Ang istorya ni Maigsoon, ang pare, panahon ni Jesus, moray makadeclare nga ang usa ka sanglahon na ayo na. Nasa ato pa, wa siya magpahiling sa pare, bisag na ayo na siya, wag yapoy mo dawat niya. Kay kinahanglan doon ay pare nga mo sulti ba, atubangan sa mga katawhan nga kani si Tampulano, nga kaning sanglahon na ayo na. Ana pa siya madawat pagbalik sa katilingban, no? Mudawato na siya sa mga tao ba? Pero way pare nga mo declare nga maayo na siya, abatoon ang gihapon ni siya. Di gihapon siya i-consider nga naayo na. Masabtan ko ninyo? Sabot wa? Sabot. So muna nga kinahanglan magpahiling og pare. Apan kani sila, waman mo adto. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila.
So naglakaw na sila, nilakaw na sila, nangayos sila. Pero lipayan nilang tanan. Pero iba mo, sa napo kasanglahon, pila kabaok, nibalik, ngadto kang Hesus, aron magpasalamat. Pila kabaok? Usara taon. Ang siyam, asa naman? Asa ng siyam? Ha? Nalimot. Nalimot na. Okay. Maayon na gud sila. Isibat na. So, simple kani nga storya may John, pero daghang baya nato, inana. Pareha sa siyam kasanglahon. Di yun, kalimot, magpasalamat. Sibat da yun. No? Lakaw da yun. Kailan na may pag-iwan, salamat. No? Salamat, Padre. Salamat, Ma'am. Salamat na. Makalimot. No? May kaning kuan, kaning Samarianon. Samarianon, ba yun? Kaning Samarianon na igsoon. Dili ni mo to Ginoo. I-consider ni siya o foreigner. Langyaw ba? Dili mo to Ginoo. Pero mo naman na nibalik. Nibalik nganto kang Hesus aron pasalamat sa iyang pagkaayo. So mo ni siya maigsoon kung ato ni i-apply sa atong kinabuhi dinhi o may sanglahon dinhi nato. Na ba? Isa kamot. Wanay kamot nahurot na sangla. Bitaw. Maayo namang ang leprosy karon doon na may tambal na. So ang punto ani maigsoon nga kaning pagkasanglahon bisag way sanglahon nato dinhi ug nakasa tas Ginoo sama ra tag sanglahon ug doon natay dako kay nga sa ba labi na nahibaw-an sa atong silingan, sa atong kaparintihan, sa atong pamilya. Mula tag i-discriminate, no? Parago lang ng kanang istorya ta doon nakapatay, no? Doon ay nakapatay. Paano may muduol ni mo, mahadlok man taon. Nakapatay ko ka. Isa pa may muduol ni mo. O di ba kanang naibawan ka nga nagbaligya ka sa imong unod, no? Bad shot na kay ka, no? So, mura kag masakiton, mura na kag sanglahon. Bad shot na kay ka ba? Muna'y itandi nato ang atong kaugalingon ug nata sa sitwasyon o kahimtang sa pagpakasa sa marata og nag-anto sa leprosy o sangla. Pero atong hinumduman maigsoon dinhi sa ebanghelyo ang Ginoo andam gyud mo ayo. Mo ayo gyud siya, no? Mabita nang mangumpisal ta bisag unsa pa kadako atong sa Ginoo. Ako motuog gyud ko nga way sa nga dili niya pasayloon. No, pasayloon gyud sa Ginoo. So, ang importante lang nga mag-usab ta og di ta malimot sa pagpasalamat.